Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Gikumpirma ni Vice President Sara Duterte nga Australia ang usa sa mga nasod nga gikonsiderang balhinan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kung maaprubahan ang interim release niini. Agusan del Sur LGU, misiguro nga dili mo koyanap ang Mpox human nakatala og unang kaso sa miaging semana. Mas hugot nga pagbantay gimando sa probinsya. Usa ka mananagat napalgam patay nga naglutaw-lutaw sa coastal road sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Labing unang state-of-the-art soy laboratory sa Pilipinas giablihan sa Agusan del Sur. US Embassy mihangyo nga himuong public ang social media accounts sa mga aplikante sa Type F, M ug J non-immigrant visa.